Good morning, mami. Unsa pud na ang vegetables sa Italian? Well, ato na ro i-translate og Italian guys no, ang vegetables. Pero before ta na i-translate guys, ari guys, mamaligyaw sa ako diri mga utanon guys no, natay gamay nga tindahan diri guys no. Oh, ari guys, taga Margarita dira guys, basi nangita mo naglisod mong pangita og mga lamas, mga utanon na ata diri guys no sa Margarita extension. Natay mga carrots, mga pipino, mga sibuyas, talong, ana guys, sayuti o itlog guys, mga bisol, basta mga utanon guys no. Na may uban guys na ganahan mag-utan na adlaw guys. Unya wala sila mga panagol sa utan guys ba. O mato ba kag merkado plitihan pa nimo 30 or gasolinaan pa nimo. Ari na lang guys atong mga kamatis guwapa kaayo guys. O nay tag 3, nay tag 4, nay tag 5. O atong itlog guys, tag 12 dagko pa kayo na guys itloga guys no. Tanawa guys. O anhi lang diri kung ganahan ka magluto-luto kay daplin rata sa kalsada diri sa Margarita. Pipino o kani guys o naapoy kuan guys sa sayuti cute kay ko sayuti guys murag bayabas o naapoy mga kuan guys o mga carrots guys mga guwapa kani ako mga utanon diri guys palaya basi ganahan ka magluto og palaya nya nay itlog guys o nya nay mga kuan kanang talong pod guys no kana bitong ganahan ka guys ba nga ganahan ka nga magluto anang adlaw guys unya wala kay mga lutuonon. Oh, alit na diri. Pangumpra na diri kay mabarato na tana. Agya punti tag 5 nga lamas. Oh, mga sibuyas, mga ahos, mga bombay, na tag 5 bombay. Naapoy tag 7 guys, na bulad parisi na ninyo guys, og bulad no kay lami kay tag 15 na di ang atong bulad. Bitaw guys no, shoot ra ni sa bulsa nga atong mga presyo diri guys, pangmasa ra gini guys no. Dali na mo diri guys kung ganahan mo mag kuan guys magisa-gisa kay murag paminaw na ko nakita na ko wala ra na maligya og mga lamas diri sa Margarita. Kung nangita gibong mga lamas diri sa amua guys no, Margarita extension sa dalan ra gyud ni guys, gion ra gyud ni mag-agi mo diri na arami diri guys. Unya ari na pud mi kanang saging diri nga hubag kaayo guys. Lami jud kani partner guys kung maniud to ka guys nya imong sudan guys mga utan-utan gisa-gisa dira guys unya parisan mo bulad din na ay utan din na ay saging guys pagkang lami no diri guys dali na mo diri guys kay tong saging guys dai tag 5 ra ni guys mga hubag na kaayo guys no. Unya guys naapod tay mga saging kardaba purtiging dagkuha guys ato last time gipakyaw gyud ni madam. Thank you madam, purtiging dagkuha makasilaw sa mata. Diri sa among tindahan guys mga lamas guys makapalit pa ka og tris, asa man ka makapalit og tris guys natay kamatis guys tris guys porting guapa hamis kaayo guys portigong guapaha guys dili pa ni mga lata tag 3 tag 4 tag 5 guys no. Unya bombay guys asa ka mangitag bombay nga 5 guys 5 city na diri guys sa among tindahan nga porting gamaya tindahan ni Kiarkitan mami. Okay guys, kay human naman og pamaligya si mami ninyo guys no. Ako anang i-transit sa Italian guys ang vegetables or utanon guys. Ato anang i-transit aron makabalusan mo guys no. Okay sige paminaw na mo dira guys. Pangmata na intawon mo ayaw mo pagdugay-dugay og mata kay aron ang grasya mo duhool ninyo. Ayaw mo pagdugay-dugay og mata dira. Og paminaw na pud mo aron makabalo kung unsa ni ang vegetables or utanon sa Italian. Ang vegetables or utanon sa Italian kay verdure. Okay guys, ug mao to siya guys ang Italian sa utanon no. Og diri na lang ko to bang video guys. Thank you for watching. Bye. Ciao.